So sa mga katong taga call center nga naigo ani nga content, siguro malain gid mo nako. Kay naigo man mo. So karon mga kababayan, ang atong content di ay para din sa mga kababayan nato nga mga taga call center ba. Kay kanang mangudkog nga istorya-istorya kanang part sa taga call center ba, kay ingon sila kanang taga call center kuno hilason kuno na sila magsige kuno English oh ano man day og mag ng English na sila di ay masama day na ana, di ba? O hinoon sad ang kanang taga call center hinoon nasa inang hilas kayo ana nila. Mismo ako bisag ako naka-experience ko ng mga taga call center, pero dili tanan mga taga call center nga mga hilas. Naalay mga hilas kayo. So siguro kani nga content gatong mga call center nga mga hilas kayo, mga high kayo, paminaw na taas na kayo sila, paminaw nila ng mura na sila kuan ba kanang nasa pinakaibabaw ba. So kani nga content ang katong mga hilasod jud kayo, siguro masuko gid ako, pero wala man koy wala koy giigo, wala koy gi-mention, nga ngan sa tao. So pero dili man sa tanan nga taga call center nga nang hilas, na masay uban gud nga taga call center nga nang kalma lang ba, nang mura lagwa, nang dili ra manabi nga sila taga call center. Nam koy uban nga taga call center nga manghambog ba, magpaha ng mahilas kayo, mostly na ng mga medyo dili pure lucky, dili sa pure babay nang naiuban na nila nga hilason nga na sila. Pero nang so ilahasa na kumtay kumatay makuha na kung maghinila sila. So ako lang i-shout out katong mga taga call center nga katong buotan nga mga taga call center ba. Shout out nang sa inyong tanan. So sa mga katong taga call center nga naigo ani nga content, siguro malain gid mo nako. Kay naigo man mo nga mao na inyong gipakita sa mga kababayan nato nga. So diri lang ta kutob, di lang to tas-on kayo atong istorya kay basin og nang mas daghan pang maigo nga taga call center ba. Pero pananang dili tanan nga taga call center naanay kay uban nga hilas kayo. So sa katong masuko nako, sorry kayo.